Hala, ginagura ko si gaguan. Hala, bangan, grabe guwan guys. Arang bener ko kusog. Hala, arang bener ka mga saguan. Ito na tumba ka mang buwak. Pastilan. Tumba na, uwan. Oy, mga basa mo diha. Grabe ko sa gaguan ka do. Oh. Bunak-bunak gaguan. Super lakas ng ulan dito guys. Sa Bohol. Alicia Bohol. Nawa, sa kalukuan. Murang mo gaaso siya kasi nagbendak sa uwan. Murang siya gaaso na. Amang kasiga. Guys, mga taga-bukado. Yeah. Wana na mapakita ganina. Nangi. Ha? Say. Ngatanin jo guys, palit man mi gani halima ka buok, dagliso man ni pananem kay ijawat na naman maso na naman manurok ning lisuhan ni. Oh, niya. As kimi-kimi, masih makaabot pa nagpangatkat na guys. So na guys, nagi-prepare, wala ko nag-video gani ha. Salamat kay Adonis sa magipalitan lamian nag isang abukado kay Adonis. Shout out kay Adonis nas vegetable area siya, na pa mga baligya nga kuan. Dapat sa mga baligjang mga fruits like saging, may ngani, avocado. So guys, kaya Adonis, shout out ni mo ya. Dami taga-discount na ni guys. Oh, may ibutang gatas. Yummy, kazo. A few moments later. Good morning guys. Masubuntang natin tanan guys. Grabe, ada sama. Uy, isa naman eh. Ang baho anak ka dari sa aming kuan. Masinghutan kada bintang na laman jud ang baho ka dito sa aming lugar. Sa babad ni. Good morning na laman ang baho ka adyo. Islami atong pagmata ini ka bintang. Kapag kuan ang grabe ka manghangin dari ka arang makabaho ka adyo. Biglan way kaluoy ning mga nagbuhi dari mga kuan na ang baho ka adyong bakal. Bahong kuan. Bahong ad. Binta pa hinuntong sa una guys nga dari nabuhi ni baboy kay bahos amang di man ingarong kabawa. Tigad ang baho agad. Sana ka dyan kuan ng lugar ra. Kamanantas kuan. Grabe si guys. Uy, ito raman nantas pikas barangay rong kuan na. Sa nga naman yung abot naman dari sa mga Alang kapabor makadug hangin dari padung. Ang jung baho kada buntag na laman jud. Ngay ngaron amo masimhutan arang baho aja ka dari hangin. Outro ka jud lahi ra jud sa una. Ud. Pangat timbis ini kabuntang alam ya kadug hangin dari arang na maeta kadug baho. Ko panggabai. Yung sa manunin jung grabe na magbaho ada sa mga So man dito dapit guys. Dito dapit ko na manggod dito yung nagkuan napungot subay dari sa amang sapa aghugaw subay dari sapa aghugaw mo nang na daeur ba mi dari sapa mo nang agbaho jud maabot dari sa bahay maabot dari sa amang sityo bisan pa karong baho akan maabot man dito ila purami sabi jud unjung baho Nana guys na sapa saka aghugaw dana man mo abot mo nang agamang sapa dari guys di nagad si hinlo hugaw na jud kaadyo kana lubog pa man kay gikan nagibaha so syempre pagbaha dana diha nato pataban dan ng mga kuan hugaw grabe gid dun tag-iza darong kuan na lain na jud baho dari bitaw guys bis langhap tag preskong hangin di ta kalanghap udang may nagpa-sounds di ay pastilan Ginoo ko. Di na may kalanghap tarig preskong hangin kay gamang malanghap grabe ng baho kadung ad sa baboy. Daw ubad say nagbuhi og baboy diri sa among dee. Nabitsud uy. Saan na rin naman guys. Every morning na laman jud inigmata na mo ingaron grabe jud baho ad sa mga samot na lang ang sityo kay deu-deu nito sa barangay nga naay nag operate og mga ingarong kuana. Ngay namuhig ingaron grabe sa baho akaadyo uy saan na lang mga sakit na lang mi dani tanga dani baho guys grabe sa baho
Ang baho oy nakasapot ini kabuntag imbis maadzogat ng pagmata. Kalanghap tag hangin di maadzo. Kamatang makalanghap ko guys ug kanang kuan no pujon kalanghap ko kanang baho. Matabang kay masig tago ta senged mga pasud man gyapon hangin. Ginoo ko shout out in taon na sa mga namuhig, mga ingan ng kuan, mga baboy nga aron daghana Ginoo ko. Anjong baho ka do dali sa among sityo, maho na jud, mga sakit mi daning kalakihan ni. Aron sa baho jud galo guys. Dali sa mga dira jud kay ako nagreklamo dani, grabe daghana jud nagreklamo dani. Ngayon ni grabe baho ana dali sa among ay ning kabuntag sa jud Ginoo ko. Ya ura dali sa among abot mangganda ito sila purami nga distansya dari sa mga abot na ito sa merkado kung saan naman yun sa may solusyon dani oy nga namunuan in taon sa Alicia pastilan Ginoo ko grabe dyan baho madyo man laman siguro sila guys kaya taon sila sa aircon dahil kami in taon mga pobre makasimhot every morning ngaro na laman kanunay kada buntag na kanunay makabaho may ngaron grabe jung baho akazo kapila na jud gireklamo bawo nga may aksyon matingala man mi maluoy mis mga bata nga makasimhot og ngaron aron kabaho di man jud ron maadus panglawas makakusog no di maadus ang panglawas makakusog mga sakit-sakit sa katilingban ko samot na kay naa sa among sapa grabe jung hugawa nag-among sapa dari guys lahiras una lahira das mga ning aging tuig nga maka-vlog ganig mi dito sa pakarang hinlua may mga haranggay karon wa na grabe na hugawa nga inig ka karon lubog pamanto kay gikan pa man giuwan sunod adlaw na na color brown na baho kadyo kagaba kadyo dari sakot ang baho naman paabot na magtuwa guys ang tuan ng mga alipores ni Pati Gabriel. So. Ano puro sa Pati Gabriel guys Sana ka guys Hala. Ana opo. Pumanta dari nagbuhi nagbaboy dari sa mga guys kay ang mga baboy lagi dari katong mga nangasakit wa na nanagam na og pamuhi ag kami pud wa pa man nagbuhi kay mahal na kaso og baboy nalagi nagbuhi dari dito sa laing barangay kaso abot sa dari ag kuan nga grabing daghana siguro ng ilang panguan baho kayo di na jud matabang grabe yung baho nagabuntag sa jud islami atong pagmata sus makasimhot tagan lawon pangdakang makasimhot na tas baho no ko maduntag nag-aksyonan na ni sa mga kuan dahil sa Alicia oy mga opisyalis ano sa ban nila ma-aksyon ni baho jud kaadto da sama luoy mas mga bata ginoo ko magunsa na lang ang bilang mga panglawas samot na siguro ito sa dao guys grabe na jud sirong baho maglabad sirong uos mga tao labad mga ganing mga uong daram sa lago distansya pila ka kilometros abot rong baho guys ito sa Ilas Porami sa Ilas Porami distansya baza kadyo dal sa bahay huoy kadyo kuan mga tao nga every morning na laman mo lang hapog hangin nga di maadyo basta ko daw sa garden guys magpapresko sa usmata iilig na tuwa wala ni katay nam nagpipinong papagabay katay na guys kapag na narabay na ikag dalig hapon kay guwang na kun guys dyan ang inag ija kuno ng paliton kana naman si daghanda ng bunga puhon mag ano binana guys pakita raman ninyo mag harvest ng puhon yun na may daghang bunga din yapon yan na mag harvest time na mag-vlog rata din mag-vlog ako dani mag-harvest time pa mga di pa na i-harvest kay mga kuan pa man ang pa
Ilia, moto na ko. Sumusad ako guys. Duty na si ako. Duty na ko guys. Bantay ni Bibi Dalton. Nira mo ha, bihibra ha. Ilia Kim, Kuya Kin. Muna na yung bagong kuan guys. Bagong namang kanang labat sa amang hidanan. Muskit kay. Aga mong muskit, das na nga kay katong hilo. Naghanagisi. Gabok naman po to, grabing dugaza na po itong muskita dyan. Kuha na to katuig. Kuha na po na rito katuig. Isan to kadikada namang banuban. Kasi Kuya Gael na to pagpalit na 3 years old pa man. Sa karon si Kuya Gael, 13 na may edad. So, isa na to kadikada na magkauban. Lahutay gazid guys no, ang gamit basta at gazid ang pingan. Kuha na, 10 years na to. Kani mo na yung magyalili. Kani na. Di na dyan kasi dari lamok. Grabe dyan daghan ang lamok dari guys. Ilia, bye-bye. Bye, day. Manan mo daw na kayo nga lamok. Puso na lang sa inyong kuan. Huling papa. Bye-bye, Kuya Kinchin. Manan mo Kuya Gael ha. Si Kuya Gael, mabantay nila guys. Karito. Kuya Gael, ato na Miguel. Kuya. Ito na ko. Mamanghod ha. Ano ko guys. Kay oras. Na ko guys. Guys, Papa Gabriel, balik na. Duty na po ag person. Bantay ko Bibi Dalton. Good morning! Excited magamang kalakaton na rin Miss Gawas. Magpadyo. Saan naman eh? Laga naman eh. Na, kitid-kitid. Doon rin Miss Gawas. Masuko man isud. Masuko isud. Hala, ginuko ganahan man sa daras gawas maglulantaw. Ganahan man daras gawas maglulantaw ning among batang gamay. Hala, ramis gawas guys. Ganahan man sa darhe. Hi, good morning. Good morning everybody. Good morning everyone. Frank Dalton is ayun nang pumasok sa loob. Kasi mas gusto na di gusto. Mas gusto ni sa daras sa gawas. Hari mi dari mapangin-hangin. Kaya fresh air. Maso gani guys kanawa nagbaho. Kanang buntag sa jura ding bawa ka adug hangin gid ko. Karon bitha na, nahiluan na buti. No. Ay di ba sa ganahan gamong bata to sugod ganahan na dari sa gawas magluli-ili dari kadahunan. Ganahan magluli-ili dan kadahunan. Gamong watang gamay. Ganahan mo ko dari magluli-ili dari gawas mga tiyo, mga tiya kay freshman sa mata, mga dahon presko sa mata maunang ganahan daris dalton dito, iring dito so iring guys, iring guys iring dari dia iring mga laag iring laag nyawk nyawk Tutun. Yauk. Yauk. Yauk, yauk, yauk. Lili rabas dalton. Yauk. Mga iring laag ni guys. Mga iring ihas ba? Na may daghang kapadas dari sa palibot. Wak naglahon. Na daghang kapadas dari. Tawad to ah. Ato ko tagkuhaan dadto kay tamis isang kapadyasan na sa likod sa rambutan. Grabing tambay ka dari rambutan buyag. Mamuwak ron. Atos isa ka rambutan kay daghang bunga. To na iring naghapo na dadto. Naghapo nag-iring be. Naghapo ag iring is dito. Dari Miss Dalton guys. Dari Miss Dalton, sorry. Dara ko guys, ganahan ko magtambay. Ganahan magtambay sa gawas lagi. Ganahan man ko magtambay sa gawas lagi guys. Sa man ni naandad naman ko dara sa gawas. Naandad man ko dara sa gawas ug tambay. Naandad ko tambay dara sa gawas.
Han magdadari kay freshman ag hangin. Bino. Basta laman di man mahu ag katong mga ad. Let's kog hangin. So ba di mahu tapi buhay ni kasi buntag kasi lang ko. Kawas. Good mood. Makabad mood di kabuntag. Ko ang hangin dari sa pantaw. Ko ang hangin dari sa pantaw. Ko ang hangin. Oh, oh. Sige, matug na ta, matug na. Matug na mi. Sa matugon guys, kredit. Orang lami agak tuh bilang tulis. Kamerang duha na nabilin. Buyag na ba juga ajo oh. Bisa ni kang ngisi-ngisihun. Buyag. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Nara sila skimiat guys ya. Hi. Hi, baby Kimi. Ay. Ang baby kalaga to na yuyo. Ha? Wa amo tungkuan. Giniyo para mga ang bebe ayan na yan mata naman oy kagwapo ba sa mga bata oy kagwapo ba oy kagwapo man oy oh aron be liwat ko no kayo be liwat ko no kayo be liwat ko na yoyo bebe liwat ni yoyo ito liwat ni yoyo liwat ni yoyo liwat ikaw ni Yoyo, be? Uy, sus, nagkaman. Nagbabus-babus man, oy! Nagbabus-babus man, oy! Nagbabus-babus man na. Ang gwapo-gwapo na yan. Ay, naku. Hadlag siguro dyan mo pa. Unggoy gerilya? Naman sila sa amin, guys. Eh. Unggoy gerilya? Sila sa amin, eh. Aga. Among anak ka? Among anak? Napaghimog imo yo. De? Paghimog imo. Among anak ka? Ang nagmakaan-anak na kapaghimog imo. Among anak ka? Ha? Ang seryoso mo nang ni bibi. Among anak ka? Ang nang ha? Ta? Seryoso ka ajo oy. Uli ito ba? Seryoso ka ajo oy.